Welcome to another episode of our weekly AGIO PIA 7 Forum. Karong adlaw, live kita sa DYMR Radio Pilipinas Cebu, 576 kHz sa inyong mga radyo. Sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao, maayong adlaw kaninyo. Live usab kita sa atong Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7. Ug ingon man katong mga dili makapaminaw ug dili makasunod kanato karon, aduna kitay delayed telecast over My TV Channel 30 Mondays to Saturdays 3 to 4 p.m. and Sundays 1 to 2 p.m. Karong adlaw niya usab kita nanukad sa atong buhatan sa PIA 7 Regional Office dinhi sa Gordo Avenue, Dakbayan sa Cebu. Ug katong mga suki nato nga tigpaminaw ug mga viewers kanato karon, no, manghinaot mi nga inyo kaming ubanan for this 1-hour discussion brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. Kini si Hazel Gloria of PIA ug kauban nako akong colleague si Francis Nakwa. Franz, maayong adlaw. Maayong adlaw, Ma'am Hazel, ug maayong adlaw sa tanang nagtanaw ug naminaw karon. So, Ma'am Hazel, hapit naman gyud ang kalag-kalag, no? Yes, Franz. Ug So, kanang siya nga occasion mo gyud na siyang kanang ulion gyud, di ba? Yes, Ma'am Hazel. Daghan mga pamilya ang muuli. And also it's a long weekend. So, kauban nato karon our panelists from the Cebu Port Authority and the GMCEC-Megawide Cebu Airport Corporation. So, let me introduce to you Port Police Senior Superintendent Glenn Sarador, the Acting Manager of CPA Port Security, Safety, and Environmental Management Department. So, mayong adlaw, sir. Okay, and we also have from the GMCEC-Megawide Cebu Airport Corporation, we have Terminal 1 Operations Head, Nanette Castillon, and also the Security Head, Julius Romo. So, maayong adlaw kaninyo, mga sir and ma'am. Yes, Franz, no? So siguro dili na nato dugayon, no? Kay ubay-ubay gyud tawag i-discuss, no? Later on kabahin sa unsa ilang mga security preparations, no? Especially nga nagsingabot na, no, ang kaning kalag-kalag. So siguro, Franz, unahon nato pangayuan og opening statement si Police Port Senior Superintendent Glenn Sarador, sir. So, opening statement, the Cebu Port Authority, a government-owned and controlled corporation, this is an attached agency of the Department of Transportation. So, ang preparation sa atong uplan biyaheng ayos undas 2019 started last Friday. So, it will end November 8, 2019. Thank you. Okay, sir. Next, we would like to hear from the security head of GMR, Sir Julius Romo, sir. Well, for the Mactan Cebu International Airport, heightened alert status was implemented last Friday, October 25, and this will run until November 4, 2019. So we have made several preparations for because we expect a lot of passengers arriving and departing this weekend. Okay, thank you, sir. Next, we have Ms. Ninette Castillon, the Terminal 1 Operations Head of GMR, ma'am. To add sa kanang gisulti ni Julius, aside from additional security deployment from our end sa terminal operations, na ay mga help desk nga gibutang sa arrival area and very visible kaayo because they're manned by PNP and at the same time employees of GMCEC and at the same time kaning mga taga-authority which is Mactan Cebu International Airport Authority. So ang kaning mga help desk naa sa arrival nya magbutang sa mig domestic, no? And aside from that, not only security deployment ang naa but naa sad mga medical people aside from sa kanang among clinic also na ready for any
emergency or any assistance in terms of health sa mga pasahero while nag-travel sila. Okay, Franz. No? Ma'am, sir, since nag-start na ang inyong security heighten last week, October 25, so kumusta man? Unsa may mga nagkadaghan ba nga itong mga passengers na nga ningabot? Then we're expecting more passengers pag yun nga moabot. Yes, actually medyo ning taas gyud ang number of passengers, no, and in fact we are very thankful to the authority because aside from sa help desk sa arrivals, they have deployed airport police as well. So yun, from the medical team from GMCEC, also there is also medical team from MCIAA. So nag-expect pa gyud mi na mudaghan pa ni 31, no, so marag mo kuan gyud ning 31, mas mabisi gyud ang airport ana. Si sir sa atong mga ports, sir? Sa atong seaports within sa Cebu, expected na nga mo increase ang atong daily volume passengers. Siguro the day before moabot na siya 50%. So days before mga 15-20. Starting last week, sir, Yeah, 50% last week ang nagsugod increase na ta daily. kay understandable man kay di ba semestral break, and then although nakatabang ang uban ng mga big schools kay dili pa mas semestral break nila, di ba? So far so good. Okay. How about sa airport, sir? Pila ka percent ang increase na to daily since last week? As of now I don't have the data. You have ano? Pero sir, comparison data lang, compared last year or 2 years ago, unsa man siya mag-expect pa gyud tag more increase of arrivals sa atong mga passengers? Yes, mag-expect for ta this kay year? mas daghan man ang flights karon compared to last year. So especially na open na ang second half of the terminal. So mas daghan tag boarding gates, mas daghang additional flights of airlines. So nag-expect yung tagdaghan yung pasahero karon. Okay. Sir, sa port, sir, unsay mga preparations na to gagihimo, sir? Regarding sa security preparation sa port, doon na tayo before implementation of plan, then during and after. So before, we had our coordinative meeting with different law enforcement units. To name a few, Philippine Coast Guard, PNP Maritime Group, local PNP Waterfront Police Station, Mabole Police Station, other other agencies, Marina, port stakeholders, shipping, and Arastre. So we also coordinated with the Cebu City government as regards operation against stray dogs. Kay dapat safe ang atong mga pasahero, no? Atong port stakeholders kay basic pamakot sa mga stray dogs. So we conducted operations. So in particular ang DVMF, Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa Cebu City local government. So also the Cebu City government provided us with 4 portalets na situate just outside sa Pier 1 gate for female and males. And then sa Pier 3 sad natay duha. So we also deploy additional security personnel. We also have information officers just outside sa atong passenger terminal buildings just to cater sa katong queries sa atong example send off parties ba or kanang welcoming parties. Naasad ta oy first aiders courtesy of our cargo handling service providers. Naasad ta standby nga ambulance courtesy sa Opascor nasa Pier 3. Naasad tay malasakit centers sulod sa passenger terminal buildings ug sa gawas. So ang ato mga pasahero pwede sila ka inquire, pwede sila ka pa take silang blood pressure kung nitaas ba or niubos. So natay mga canine units itong bomb sniffing dogs just in case ug namoy mga hopefully wala na mga so rest assured that the Port Authority is doing well to make sure safe and secure ang travel sa atong mga pasahero. Sir, nagkadaghan ba ito ang mga
expected nga mga passengers to think nga ang DepEd is nagtingklasi man gihapon ron this week sa mga elementary and secondary students. Daghan man gihapon tag mga pasahero. So far, daghan pero it's manageable. Sir, both siguro sa Cebu Ports and GMCAC, do you have preparations regarding if na mga stranded nga mga passengers kay dili man gyud nato mahibawan, di ba, kung na mga flights nga ma-delayed or na mga hitabo then sa ports pod, sir? Sa Port Authority, expected man gyud na nga naiuban nga di kalukat og tickets kay karong season fully booked man gyud na usually ang mga mga boat tickets. So dili man pud ta kaalaw nga siyempre dili man na pwede kasulod sa passenger terminals nga wala kay boat ticket. Not only boat ticket ha, pero dapat na siya ay ID nga with picture to make sure nga ikaw gyud na. Then pwede rin i-accommodate sa Port Authority. Naman tay area geolocate ana just before sa makasulod sila sa baggage inspection area. How about sa GMCAC, sir? Ma'am? Sa kanang mga stranded passengers, hopefully wala. No, because nobody wants to cause or have delays in times like kanang you're looking forward to go home and be with the family. So as much as possible, ang mga airlines, they're very prepared for this one. But if and when naamang gyud, naaman ang cab, no, they would assist passengers. They have a desk in check-in dira gyud mismo sa departure if in case na ay mga kanang problema. But ang mga airlines individually kahibaw naman gyud sila how to handle stranded passengers. Like for instance, if gusto gyud ninyo to be specific, like if ma-delay sila more than 4 hours or within 4 hours, they feed the passengers, or otherwise more than that, mo provide sila accommodation, or they would advise the passengers alternatives. And it's usually the airlines based on the kanang CAB na mga rules and regulation. Ilag yun na i-follow. Because kami as terminal operator, we want to ensure along with the authority, Mactan Cebu International Airport Authority, nga ang mga pasahero are really protected and di sila kanang inconvenience. And also, I know sila ni Miss Mary Ann sa MCIAA, they have prepared kits also for the passengers. So I think mga basic needs for a traveler na added to tanan. And I think she would be able to kanang further explain kung unsang unod sa ilang kit, Miss Mary Ann. Okay. Franz, no, we would like to acknowledge the presence of the Information Officer of MCIAA, si Ma'am Mary Ann Dimabayo. Thank you kay Miss Annette. And i-mention ko ni Miss Annette ang ato ang pag-activate sa help desk, sa coordination na gina na mo pirmi para sa ato ang uplans, ang mga uplans nato karon kay Oplan ligtas biyahe, Oplan biyaheng ayos Ondas 2019 niya pirmi na gina siya in coordination with GMR-Megawide Cebu Airport Corporation, GMCEC, ang ato ang partner nga naatay activations atong help desk niya karon tugod na amatay mga malasakit help kits nga gibutang nato dito kanang ato ang help desk giman man na sa mga GMCAC customer service agents or customer service executives na ang ato ang mga sa MCAA nga taga-fire nga mga first responders kanang ato ang sa police force officers nga nagi-augment na siya sa ato ang mga K9 units o kanang sa ato ang PNP nga mag-roving din ha, kanang ato ang aviation security unit. Ato na siyang ipalapdan karon ang ato ang activation sa atong help desk with the malasakit help kits na ana siya inside. Ana, kung pananglitan ba na yung mga katong gingon ni Miss Ninette nga, God forbid, na yung mga delays or na yung mga ma-stranded ng mga pasahero, ato silang tagmatagaan ana kanang mga simple lang nga mga para ilahang matabangan na to sa ilahang comfort, matagaan pa na to ka ng gamay nga para sa convenience nila. Sana siya kabag, na anay siya biscuits, anang hand sanitizer, alcohol, towelettes, mga facial tissues.
kanang manual nga fans para ilang magamit. Okay. So ang malasakit kits ma'am and is only for those mga stranded nga mga passengers. Dili siya mahatag sa tanan gyud nga Di, para passengers sa nga tanan, moabot. oo, kanang on a need basis lang ba? Bitaw kay dili sad makaya, di ba? Daghan kayo. Dili sad makaya. Thousands of Daghan na kayo passengers. sa pasahero, di ba, ma'am? Tinuon good. Okay, Franz, siguro Franz, no, at this point in time, we're opening the floor for some questions from our media friends. Kay murag gapanikad gini sila nga mangutana sa atong mga panelists karong adlaw. Desiree Padilla from CCTN og Banat. Sir, sa ports lang sir, dili magyud malikayan nga na ay mga mutry bitaw palusot og mga contrabands. Unsay mga gihimo nato para mas secure yun nga walay makalusot og moagi gyud tanan sa ato ang gibutang nga inspection sir. Thank you for that question, ma'am. Ang gibuhat sa Cebu Port Authority na ay policy ang Cebu Port Authority nga all departing passengers must go through with the security inspection sa passenger terminal buildings nato. Ang atong security screeners trained na siya sa Office for Transportation Security or OTS, and then nasa Thai Port Police nga duty. Not only ang Cebu Port Authority deploy og mga Port Police security personnel, no, pero do natay assistance from the Philippine Coast Guard. Ako gisulti na pod ganina ang Philippine National Police Regional Maritime Unit og ang PDEA na sila. Ang PDEA na siya drug sniffing dogs og ang PCG na siya buff sniffing dogs sad. So ang CPA na sad. So rest assured nga ang maritime sector is doing the best we could. Hi, good morning. Herty Lopez from Sunstar and Super B. Sir Julius, when you mention heightened alert status na si airport, that's for both Terminal 1 and 2. Yes, that's correct. Naa ba tay changes nga gi-implement towards like kanang the operations aside from putting up more security personnel? Nabay kanang like naamong tendency ang mga passengers nga ihubuon gyud dapat ang shoes kay kanang heightened alert status lagi. Nabay mga inani nga mga We are still in security condition 2 or medium alert level. So basically, before ang SECO 2 mandatory to removal of shoes, but now SECO 1 and 2 the same lang siya. But once ang passenger mo pass sa walk-through metal detector and nag-alarm gyud, mapahubo gyud ang pasahero ana. No, basta nagyud mo tingog. Yes. Ang sapatos. Yes. Pero if ever wala man, dili. Kato lang before SECO 2 gyud mandatory gyud to removal of shoes sa final security check. Sir, with the I'm not sure if you can answer this, maybe Miss Nanette, with the improvements sa ato ang Terminal 1, there was a time nga it was really super init because of the improvements, I think. Ang ato ang mga gi-improve now, okay na bawat na batay mga under construction as of the moment kay nindot naman kaayo atong Terminal 1. So basig naapatay mga under construction nga basig mabantayan sa ato ang passengers. Unsa lang ato ang advice for them? For construction, I think it's just the start because we will never stop constructing as until we finish what's in the concession agreement in the schedule. So what you see now is a very big improvement, but stage 1 pa na sa among schedule in trying to renovate Terminal 1. So meaning portion pa lang. That's why if you go through the terminal, naapag yung daghan areas and spaces na naka-board up because next year, hopefully by January, mo start mi sa stage 2. So to answer the question, first on the temperature, there is a very big improvement on temperature already because one of those initiatives that we did when we took over, amo jud gibag-o ang tanang ducting and everything because we all know nga ang airport dugay naman jud, no. I think it's more than 25 years old. So it's really high time na kinahanglan i-improve. Hence na experience ninyo ang init, and I would not deny that it's really true. And it's
it's really warm, especially if daghan nagpasahero. But now, na-decongest katong mga area, katong boarding gates, what used to be really cramped, kay tungod nga gisara na mo ang pikas na side, which was the old international. Karon, if you go through that area, di man jud sa panghambog, na ano man jud mi ka ng complaint nga, bugnaw kaayo niya, gusto nila paubsan ang temperature. Which is really a good sign. Kay matud palagi sa among boss si Mr. Harrison, he would really love to hear complaints nga gibugnawan ang pasahero kaysa kanang giinitan, di ba? So katong area sa north side, mauto siyang due for renovation next year. So I could not say nga bag-o ang air conditioning system, but it's working well because well distributed na ang mga pasahero. And on areas where there are passenger na kanang traffic, we have a very good cool temperature. And every now and then, I mean, it's usually daily, na man jud mi preventive maintenance. Sometimes you hear announcements nga there are some parts of the terminal na medyo warm on a certain time because we're doing cleaning also sa mga air conditioners na dili pa bag-o, and as well as the new ones. During sa kanang kalag-kalag or any mga dagko nga mga kalihukan, dagsa man gyud ang pasahero dahil sa terminal. Sir, doon na ba tayo mga kahigayunan nga nangasikop labi na kaning polibok-polibok? Unya na ay mga polibok ang barko pero nanay magpalusot-lusot anang mubayad na lang sila ani nga kantidad pero makasakay ra sila. So dagsang man gyud na inana sir na ano ba tayo nangasakpan or napasakaan na jud ka subahin ana. I just would like to remind the public, no, katong departing passengers, not to deal with somebody other than the katong na staff sa ticketing booth or sa shipping. Kay most likely overpriced na ang ticket, mo na itawag og ticket scalping. So on the part of the Cebu Port Authority, record-wise, we were able to apprehend some, and I just have to check our record kung na-filean ba siya kaso. So muna, during our consultative meeting last week with the Waterfront Police Station, Philippine Coast Guard, and other concerned stakeholders, particular sa shipping, i-remind ko na mo nga to demand from possible passenger ba nga 2% valid ID para malikayan ang ticket scalping. Kay lisod kayo. Overpriced. Almost double ang price sa original. Sa atong bang mga terminal, di ba naman yung mga scanner, sir, no? So before ka musod na yung mga scanner, so doon naman tayo time nga, I don't know kung pero uno ba to nga usa lang ang nagdagan nga scanner, nya daghan kay mga pasahero. Karon kumusta sir atong mga scanner sa atong mga port, kuan ba ni function ba ni tanan or doon na ba yung mga problema nga makapalangay sa atong mga pasahero? Okay, maybe dugay na itong panahon, no? Ang Cebu Port Authority is, we believe nga, when it comes to security, there's no price tag. So, mo na nga invest ang Cebu Port Authority o X-ray machines, dual view na siya, so makita ang duha ka angle sa item nga giscan. So, makita dito doon na ba'y contrabands or nga nasulod. So, muna siya. Ready na ang atong mga passenger terminals. Complete na siya functional nga walk-through metal detectors o X-ray machines. Yes, thank you kayo ma'am. Mo ginay sa nasa at back my mind to remind katong mga passengers to go to the passenger terminal buildings more than 2 hours siguro to allocate or to make sure nga dili sila malangan kay naman ta mo undergo man siya security screening procedure plus ang atong shipping companies during these days nagpractice og early boarding. So example no, usa ka shipping company, big shipping company na alas 7 mo depart lang mga barko. Originally mga 4 o'clock ang atong boarding time, so as early as 3 na nag-allow na sila para to decongest sa atong mga passenger terminal buildings kay maka-accommodate raman sad og limited ang atong more than 1,000 siguro. Ang atong passenger traffic by pier. So makita na to na mag-guided raman. Sa airport siguro si Ma'am Ann or
GMCAC. Ba ma'am, na may mga passengers na to ma'am nga kanang musakay og kanang mga mag-commute ba kanang taxi lang or so kumusta man ato ang mga nabatay mga instructions sa mga taxi drivers na to doon nabatay gihimo para tarong sa nindot sa ilang pag-accommodate sa ato mga passengers. Thank you kay Ana Miss Hazy. I call her Miss Hazy, si Miss Hazel. Ang ato ang makita gani nato karon sa kung nakadto na ta sa atong bag-ong domestic area, no? Gipalapda na kaayo na karon sa together with sa GMCAC na anatay agianan yun para sa ato mga buses, sa my bus o sa kanang ato abitang shuttle buses from Terminal 1 to Terminal 2. Naasad sila gibutang dinha nga area para sa ato ang taxi nga white taxi o ang kanang ato ang yellow taxi. Aside from that, na po'y area para sa ato ang mga private vehicles. So niya, sir, na naman sad siguro tayo para sa Grab taxi, no? O naana sad. So naana say kan ila kan tagsa nila ka area. Nya giingnan na gina sila nga mao ni ang ato ang mga agianan kay para madili na bitaw ta magkagubot ang gitawag na nila nato karon og ato ang transportation hub. O ato ang transportation area dito na naa sa domestic. Unya, ang ato ang giingnan jud na labi na karon sa ato ang uplan ondas ba nga ang kanang ato bitong taxi complaint slips nga dili gyud na siya wag tangon kay para pirmi kung panagtan ay mga problema ang atong mga pasahero naa sila madangpan nga mahatag na niya. Ingnon gyud nato nga sa boarding nila sa ilahan sa taxi nga naa gyud nga ang matagaan sila sa taxi complaint slip. Just to add ma'am kay Ma'am Mary Ann. So importante kay no ang mga pasahero makuha gyud atong taxi or passenger information slip. Kay sa base sa mga record daghan na kay mig natabangan kay kasagaran sa mga pasahero nagdali nya matrace gyud namo kung asa sila ni adto kay tawgon man namong operators because we also have a regular meeting with the taxi operators. So makontak gyud namo ang for example kay naman tay mga CCTV cameras dito. So mudangop gyud namo ang mga pasahero na sir magpatabang mi kay nabilin ang kuan. Usay wa gyud gituyo sa taxi kay usay magdali ba. So kasagaran gyud mauli gyud nya matrace gyud namo. No. So importante kay itong passenger information slip. Bitaw kinahanglan fill upan gyud na no sa mga pasahero nato. Kuan na siya ma'am, bali nami dispatcher mo na tighatag sa kanang for example sa white taxi yes ma'am. So importante gyud na mangayo gyud ang pasahero. Bitaw i-keep food nila kay Yes, nabi ma'am. uban nga abi kay murag ano ra ba dira ka importante bisag asa ra ipanuksok niya og naay problema magsige nagpangita bitaw. So kinsa pay mangutana? Mamines? Ma'am Hazel, Yes, sir. if I may add, sa part sa Cebu Port Authority, nasa tayo designated taxi stands, natay naka-designate yung security personnel para paghatag og complaint sheets to make sure nga properly identified ka og maginanggaw ka nga taxi driver or nanimaho baka whatever naman diha. So, ang Cebu Port Authority po ay actually natay regular nga shuttling bus or kanang service para sa mga marginalized Yes, sector, oo, mga oo, senior oo, citizens, oo. PWDs, Yes, oo. from Pier 1, Pier 2, Pier 3, Pier 4, dito. Bahis-bahis na okay. siya. So, karon nga passenger season, nag-add tag 5 shuttle service for departing passengers. So, from passenger terminal building to assigned or designated nga vessel nila. So, to make sure nga safe and secure ang atong mga pasahero. Pero free ra na siya sir That- sa mga that's- shuttle that's for buses. free. Oo, oo. Part na siya sa service nga gi-provide sa CPA. Sir, since kanang nag-full alert status ta sa terminal ba? Doon na ba tayo mga list kung asa nga mga country ang mas daghang arrival so far aning kalihukan sa kalag-kalag? Well, we don't have that specific list, but let me check, no? We will check on that. Yes, Ma'am Ninette. Kanang just to add to that question ba, sa Terminal 1, 70% man gyud of the total passenger load gikan sa domestic. Mao man gyud ang kinadaghanan. Yeah, 30% sa atong passenger load is coming from Terminal 2. And that's pretty kanang steady. So kung naamang gyud tay mga pasahero or mga loved ones or relatives na mo biyahe from international mao ng Terminal 2 naa may 24/7 nga bus and I think familiar mo ana para nga maka-transfer sila. And then when you arrive,
dito mismo sa baggage claim or baggage reclaim hall na ay mga transfer desk and ang mga airlines well represented ganha to assist connecting passengers nga mo travel domestic and vice versa. But usually for Filipinos magyud na it's a common practice sa atong culture na muuli ta. But ang passenger load na agyud sa domestic always, especially now that the airlines have really made traveling through air accessible sa tanan. Gan are the days nga moingon ta nga katong nag-eroplano dato ra na siya. Di ba? Sometimes ang comfort mong good and convenience di mabayran yeah, with a very slight difference. So daghan nagyud ron bag-o nga mga travelers nga nagbiyahe nga before mo prefer lang sila land trip or mo bus sila, but now for those places na maabot nila by air kabalo na gyud na sila mo atang sila promo and all. So mausad ng time plus pag yun na na-shoot ang November 1 Friday. So as you mentioned earlier, long weekend siya. So ang mga airlines na asad na sila yung mga kanang friendly and favorable rates sa mga mubiyahe. Kani kay kanang nagstorya naman gito og security. How are we doing about kaning mga meat products sa ato ang ports and sa ato ang airports? Kumusta man naabatay daghan ubay na bagyud ato ang nasakmit nga mga pork related products sa airport and sa port, and what are we doing sa kani nga mga meat products? Are we kanang burning it? In coordination with sa Bureau of Quarantine, no, nag-provide og kanang sa tawagan ni kanang container or kanang blue ang color naa sa mga gates, so inigabot i-dispose na kay naaman sad ta oy even sa inside sa passenger terminal buildings natay blue nga plastic nga murag drum, so i-dispose na dito nya ang sa quarantine mo take charge na naman sa pirmi sila sa ato to guide us kay we have to implement the executive order issued by the governor, and in support of the governor's order the CPA also come up with a policy or the protocol regarding ASF. Bitaw. Well, Sir. for airports, kasagaran gid sa mga mubiyahe, di man magdalag ka ng meat products, no? Kabalo na pod sila. And usually sa airport pod, nami ka ng reminders every 30 minutes good na ga-remind about ka ng sa quarantine na matters pa. So, pagsuod pa lang sa pasahero, kabawa na gyud sa unsay bawal or dili pwede dadon or dili. Same pod na sa ubang airports. Di ba sir sa airport murag na kay tumban Yes, ma'am, oo. Nag-ano ang Iawhag GMCEC, siguro na to ang ana, mga foot bath. passengers. Yeah, oo, foot bath. On the part side sa MCA, ako lang i-add sa katong visa ng ato ang Bantayan Airport o ang atong General Aviation Area kay since ang MCAA man ang nag-operate nila naatay mga pahimangno dito o katong ingon ni sir nga together with the Bureau of sa quarantine nato kay member man sa ng MCAA sa Provincial Task Force on African Swine Fever, so together with sa CPA na siya o sa amo sang nang kuyog anang GMCEC nagsige gyapon mi og kuan anang regarding anang ban on pork and pork related products. So until now amo gyapon nang gipasunod ang executive order sa sa ato ang governor nga nagban gyapon ta ana. Niya nagsige gyapon ta ana siguro Ma'am Ninette og sulti no over page announcements ba sa terminals 1 and 2 nya makita sad nato dito ang ato ang mga dagko kay nga mga signage regarding sa African swine fever. How about sa mga foods ma'am nga giserve from the airlines sa atong mga eroplano? How are they being disposed? Since katong si Ma'am Ninette siguro ang makakuan ani no together with GMCEC manggod since last year pa nagkuan na sila ang GMCEC ang terminal nato na anay foot baths, and then murag since September 2018 naka-remember ko ana kay sige na muog meetings bitaw nga naagid na siya nang mugipaandam na nila dinha, and then ang kanang ang meetings magumi together ang mga sa airline operators at nato, and then ang kanang ilahang
mga pork and pork related products nga naa sa sulod sad ba nga ipang serve nila ato ang ibut na ay ilahang container dito nya ato na anay disinfectant nga ibutang siguro si Ma'am Ninette maka ano pa Net, ni Ma'am you can add. I think tama na tong explanation ni Mary Ann. Yes, ang quarantine, we have had couple of meetings, 3, 4, 5, with different airlines para lang to make sure that we are aligned with the governor sa Cebu City and sa kaning ASF. And then same with the port authority na asad katong mga containers. And then ang quarantine is the one who's taking care of the proper disposal ani kay di man kami allowed, but we as the terminal or operator we enforce based on the guidelines and rules nila. Magandang 1 hour na tong discussion, siguro pangayuan lang na tong closing statement no atong mga panelists kung unsa pay wala na mo na pangutana nga angay ninyong ipahibaw sa atong mga komunidad, no? Siguro mga advice po while nag-travel sila, France. Siguro unahon nato si the Terminal 1 Operations Head of GMR-Megawide Cebu Airport Corporation, si Ma'am Ninette Castellon. Ma'am? Sige, reminder. Kadang katong mo travel, always gyud, I really suggest nga musayo mo sa airport. And ayaw jud ninyo kanang sagad-sagara inyong oras. Kay ang mga airlines ra ba, they're very particular sa ila sa on-time performance. So naay mga kanang aircrafts or ang turnaround aircrafts nga gikan sa outstation, usually 15-20 minutes early sila, no? It's not all the time, but they try their best to really be either early or on time. So sa katong mga pasahero, para di mo magdali-dali and di mo mabayaan because usually maumag yun ang gakahitabo, di ba? Or kay tungod nga daghanag ka ng katuyukan sa airport, basi malingaw mo, just make sure nga kanang na-monitor ninyo inyong flights. Kay usually sa terminal operations, ang among facilitation is really katong mga pasahero nga masaradaan na sa check-in. Yeah, also, you have to consider the traffic situation sa city or where you come from. Kana, grabe jud ka importante before you really start blaming the airlines or kami nga nung wa mo kasakay. Because we're very reasonable for those moments or very rare moments nga butang na lang yun na to for the sake of argument na ami pagkukulang, we really assist. But generally, kana na yung mga passengers yun nga magdagandagan sila. And that could be a cause for sometimes mga minor accidents sa sulod terminal. Siguro responsibility sa atong mga passengers, di ba, ma'am? Yes, oo. So may we also hear from Sir Julius Romo? Yes. So, aside from the, extra time, no, na mga tukag airport, kay daghan ba itag security screening points. So, di bong na to na madali-dali, labaw nagdaghang pasahero. So, magsunod gyud ta, no. So, aside from that, kung padung tag terminal, kung mag-commute man ta, make sure na namoy details sa sakyanan, sa taxi, kung padung mo airport kay basin onyag mabilin ang gamit ba, i-keep in mind gyud permente kung unsa yung mga dalang butang. No, kung nya pag moabot mo sa airport naman may ma-receive na mga text messages kung unsay bawal, unsay mga palisiya. So kuad lang, no? Aside na follow lang tag security protocols, then for example kung na may mga questions natay mga airport employees, no, na mo entertain ninyo. At the same time kung na may problema sa ticket, dapat mo coordinate gyud mo sa airline. Dili sa kanang baskin na tao dira na magpaila ba na, no, magatik unya. So, kung na may suspicious person na makita, please do lang security. Okay. Thank you, sir. May we also hear from Miss Mary Ann Dimabayo? As the airport authority representative, no, ang MCAA i-ensure gyud namo nga ang ato ang mga pasahero together with GMCAC, ang atong terminal operator nga naa sila comfort nga makakitaan dito sa sud sa ato ang terminal, naasad sila convenience nga maihatag nato. Anya mo tong gingon ni Miss Ninette, no, na iawhag gyud na mo nga magsayuta sa ato ang mga kung domestic flights gani 2 to 3 hours na anata sa airport kay para dili ta maglisod sa ato ang processing sa ato ang pagsakay sa eroplano. O kung international flights man gani mga
3 to 5 hours. Mas maayo siguro kay nindot man gayo ang ato ang terminals daghan naman ta kasuruyan dito sa sulod. Ug hinaot pa nga maayo ang inyong paglarga sa sud sa ato sa diha sa ato ang tugpahanan. Okay, we would like to hear from the Cebu Port Authority, Port Police Senior Superintendent Glenn Sarador, sir. Sa part sa Cebu Port Authority, ako lang i-reiterate sa nila nga katong mga pasahero to come to the port 2 to 3 hours before scheduled departure time. This is to give way sa atong security screening process o sa maka-avail sa early boarding time sa atong mga pasahero sa shipping companies. Unya i-forward sad nako nga dili magdala sila og kana mga prohibited items. Unya ako lang po inform ang public nga ang Cebu Port Authority naata oy gitawag og CPA Operation Center. This is 24 hours. Pwede sila katawag sa numero nga 402-4160. Pwede po sila ka-text. Okay ba ako ihatag ang numero? Okay ra, sir. 09222-896070 o 090563-15276. Doon na ba mo yung mga complaints o inquiries na ba mo dunggo nga usang orasa mo dunggo ang barko, usang orasa mo dunggo amo gikan ang barko. So I just would like to inform the public nga we are with you. So to make sure nga comfortable, memorable, secure and safe ang inyong travel. PIA 7, AGIO 7, DYMR Radio Pilipinas Cebu, My TV Channel 30. Mapasalamaton kay Tano sa atong mga panelist karong adlaw nga gikan sa GMCAC, Cebu Port Authority, and of course from MCIAA. So giawhag na to ang atong mga pasahero no by air or by land nga mo travel nga kato ilang gipanulti ganina no nga kinahanglan nga early tano nga mo adto sa mga airports ug mga seaports aron maanuhan gyud nato no nga ready ta sa atong pagbiyahe ingman kung sa atong mga prohibited items nga ginadili manghinaot mi nga kanang dili ra sab ninyo kini siya dadon no. So kita-kita na sa sunod semana sa atong weekly AGIO PIA 7 forum ug ingon man sa atong mga media friends no, thank you jud kayo sa inyong pag-attend karong adlaw. Kini si Hazel Gloria ug kauban ako si Francis Nakwa magaingon sa kasayuran ang kaugmaran.